Mahimong lugar alang sa mga band enthusiast ang hawanan unya sa may South Road Properties karong umaabot Mayo 27. Kini human ipahigayon sa hawanan sa may City de Mari ang usa ka concert for a cause, ang Southside Rhythm Fest nga gipasugdahan sa Ubik Side Entertainment Production. Ang maong kalihukan magsugod sa aluna sa hapon hangtod na sa gabii. Usa sa gikaintapang atangan sa maong kalihukan mo ang pagtukar unya sa sikat nga banda sa kauluhan nga mo ang Parokyan Edgar og Sponge Cola. Gawa sa mga banda gikatakda usab nga mo perform sa kalihukan ang mga sikat nga banda sa lokal sama sa Aggressive Audio, Scramble Eggs, The Ambassadors, Indie Poems, Canteen Dog, Inche ug uban pa. Mahimo niyang benepisyaryo sa mong kalihukan ang Cebu City Santa Rita de Cascua Women and Children Center, Rotary and Polio Now Project ug ang Philippine Counselors League. Matod sa organizer sa kalihukan nga si John Dave Lipatan, nga higayon na gayod sa mga Sugbuanon nga makasinati og susama kadako nga music festival niining panahon sa summer og sa ingon makatabang usab sa mga benepisyaryo sa kalihukan. And also, why Parokyan Edgar and Sponge Cola? Because 3 years ago we had this pandemic, and then everyone talagang ganahan ba nga magpa-concert ba unta, pero wala tayo nagtabo nga concert. So now we decided na si Parokyan Edgar ang muang tad-on kay since si Parokya the last time nga nag-concert siya dito sa Cebu was way back 2018, so that's 5 years ago. So I know daghan kayo po doon kanang uhaw ani nga kaning Parokyan Edgar, also the Sponge Cola. Ang ticket sa kalihukan nagkantidad og 400 pesos alang sa general admission, 850 sa silver, 1,590 sa gold, 2,120 sa VIP og 2,650 sa SVIP. Mapalit kini sa SM, Southside Rhythm Fest official Facebook page og ingon man sa ubang mga partner sa kalihukan. May pasalig silipatan nga ilag yung gisiguro ni ining mga higayuna nga di gid mo siaw ang mga scalper og mamiki og mga tiket sa kalihukan. Ilang awhag sa mga motambong sa pagpalit ra gyud sa litimo nga ticket outlet. Mabot usab sa 150 ka mga personnel ang ilang ipakatap alang sa ilang kaugalingong security detail. Wa pay labot niini ang atong kapulisan. Usa-usab ka polio info drive ang ipahigayon atol sa kalihukan. Isip kabahin sa advokasya sa usa sa mga benepisyaryo niini. Atong gate will be open at 11 a.m. So why early? Because ang atong program yun mag-start at 1 p.m. So since dili lang ni music festival, we have also fun activities. So that's why naatay time na siyempre ang mga tao nga moadto sa venue will enjoy. And then there are a lot of games na ikuan sa mga sponsors for them to win surprises like maybe cash or you know. But yes, 1 p.m. na natay mag-play nga DJ 1 to 3 p.m. si DJ Sky, and by 3 p.m. that's the official start sa itong mga bands. Ang maong kalihukan gipasugdahan sa beat rank pinagi sa pagtambayayong sa Cebu City Government, Sinulog Foundation Incorporated ug uban pa. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.